Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Eksorsista. Divino? Bravo! Bravo, Sister Stephanie. Bravo! Nganong gitutukan ko nimo og sama ni Ana, ha? Divino, may problema ba? Divino? Aawa, oy. Nalipay lang, God. Sige, sister. Biyaan ko na ikaw, ha? Ako na nga timano ng mga kaubanan na tong nawad-an sa palimuot. Sige. Sige, Divino. Palihog kong ati Manila. Ako nang bantayan si Doris. Okay. Doris, anak! Oh, luwas na si Doris. Maayo noon. Kung mao ka na. Salamat kayo, Ginoo. Daghan kayong salamat. O kung mabaskog na si Doris, mas maayo nga atong himuon ang follow-up sessions. Aron sa ingon, himpit ang iyang kaayuhan. Sige lang, sister. Mutabang ko kutob sa akong mahimo. Salamat kung mao ka na, Dr. Astana. Mas maayo pa, mga chikita. O padre, benditahi ang tibuok kumbento, agig pag-purify ni ini. Tingali ko na dayon pa ko sa pagkapari. Nagkatunghan na po ko din sa Roma sama ni Padre Amaro. Apan sige na, kinakanay mampod ko. Ingon nga scholar sa Ordos Diabolos. O kinikuli na ko sa Pilipinas. Akong pulihan sila si Martin o Erma. Gamhana na kayo ka, Franco. Kamahanan ka na. O kinikuli na ko dito. Akong kuputon og tayugon ang tanang mga tao. O apil ka na, Padre Amaro. Avi siya, Tony. Signore? Sí, señora, por favor, ¿me porti una taza con café? Espresso? No. Coffee italiano. Grazie. Prego. Kaya sa na kumusulti. Dahil ito coffee italiano, grazie. Dito ka bright, kita ko bright ka, Franco. Mga igsuon kong kaparian, buot ko nga masayod mo, nga nga atong simbahan, aniya, gisugda na og hasol sa puwersa sa dautan. Isip inyong arsobispo, buot ko nga inyong dublihon ang inyong mga pag-ampo. Ug dugang pa, buot kong inyong ampuon matagmisa ang pag-ampo ngadto kang San Miguel Arcangel. Apan, Your Excellency, mutuo ka ba di ay anang spiritual warfare? Na kung maghisgot og demonyo o yawanon, simbolik lamang kini. Dili ingon ada ang tanan, Padre Elmer. Anaa sa kalibutan ang mga espiritu. Ug apil na ang yawa niini. Ug ang bugtong paagi nga siya mapukan. Mao ang pagtuo nga siya, anaa, ug dakong buhi. Sama sa liyon nga nangita og tukbunon. Nakasabot ka ba, Padre Elmer? Nakasabot ka ba? Well, dili ba ayaw nga magdebate pa kita? Sa sunod na itong tigom, ano na ko'y gidapit kamuhatag og intelligence report kalabot sa mga Ordos Diabolos nga karon ania nanghasi ka nato. Ug naghinaot ko nga mutabang kamo ning maong kausa sa atong simbahan. Hinaot pa unta mga igsuon ko. Karon ang atong hisgutan ang may tungod sa haunted house. Ingon nga matang sa di kasarangang pag-atake sa yawa. Gitawag kini og
demonic infestation. Nahugpaan. Din ang pag-atake sa yawanong kusog, gitumong sa mga butang, dapit, o dili bakaha mga hayop. Ang haunted house pananglitan, maong usa ka sanglitanan nining maong matang sa pag-atake. Ug unsa man pod ang rason kung nganong ang usa ka dapit o bahay pagkatawgon man og haunted. Pero pabore signore. Bene. Nindot imong pangutana, Padre. Adunay tulo ka mga rason kung nganong ang bay o dapit matawag nga haunted o kini ang naglangkob ning mosunod. Una, ang human parapsychological cause. Adunay gitawag nilang poltergeist phenomena. Din adunay tawo nga ginganlan nga agent nga mo'y hinungdan kung nganong dunay mga pangitabong paranormal sa usa ka dapit o lugar. Manglihok ang tanang mga butang sa ilang kaugalingon lamang. Kini ang gitawag og telekinesis. Gahom kini sa unahon. Gumikan sa mga kausabang hormonal labi na sa mga babae. Mahimong maapektuhan ang maong dapit sa mahigayon nga ipagawas sa usa ka agent ang iyang emosyonal nga kahimtang. Aron pagtino niini, kinahanglan ilain una ang maisip nga agent og sutaon. Kung mahitabo pa ba gihapon ang mga paranormal nga hitabo, kunwa na ang maong agent. Mas makaayo nga ang maong agent ipahiling sa mga professional ning maong matang sa mga kaso. Gitawag sila og mga parapsychologists. Ikaduha, spiritual cause. Kasagaran, moingon sila nga dunay kalag ni Juan o ni Petra nagpakita o nagkondinar. Angin atong hisayran nga ang mga kalag sa atong mga igsoong nangamatay ang mahimong magpakita labi na sa mga mahinungdanong adlaw. Adlaw na tawhan ba o sumad sa kamatayon? Kini tungod kay adunay kalambigitan ang kalibutan sa mga buhi o sa mga patay. Sa mga kaso nga sama niini, tumong og tuyo sa mong pagpakita mao ang pagpangayo og tabang. Pinaagi sa mga tabang espirituhan. Ikatulo, preternatural demonic cause. Ang sunod nga hinungdan kung nganong ang usa ka bahay matawag na tong usa ka haunted house mao ang preternatural demonic cause or causes niini. Mahimong hathagan nato og konsiderasyon kining mosunod. Ang mga preceding events sa wa pa matarok o mapuy ang maong dapit ubay. Tingali, dunay gipatay or anaa ang habitual sinfulness. Ang paggamit sa mga dapit ingon nga lugar alang sa mga sciences, occult practices o guban pang mga delikadong mga balansayon nga nakahatag og pagtagad sa mga malevolent spirits nga mopuyo gikan sa maong mga abling espiritual kun spiritual openings. Sa maong dapit kanhiay anaay mga dagkong kahoy nga napuy-an sa mga elementals. For example, engkanto, duwende o agta nga nahatipon sa mga lumulupyo o mga pumupuyo o nakapikto sa pagpuyo niini. Kung saan mo na ito pagkasayod nga ang balay haunted? Ang mga spiritual researchers ang nihatag kanato ning mosunod nga mga lista sa mga timailhan. Una, dili masabot nga mga kasikas o kasaba. Ikaduha, maabli ang mga pultahan sa ilang kaugalingon. Ikatulo, musiga o mupawong ang suga sa ilang kaugalingon. Ikaapat, mawa o makit ang mga butang. Gitawag kini sa mga psychics o Doppler effect kon disappearing object phenomenon. Gitawag usab kini nato og mga manghuwamay. Kini naglangkob sa sporting din mawa ang usa ka butang apan dili na gyud hikit-an pa ug sa teleporting din nawa ang usa ka butang apan kini hikit-an sa laing dapit sabay. Ikalima, mga anino. Ikaunom, dili kasarangang lihok sa mga hayop. Ikapito, dili matugkad nga hinungdan sa pagsakit-sakit o kagubot niya sa panimay o mga kahadlokang marka sa bungbong. Si Vadiamo Domani. Amaro. Persi, padre. Nanginaot ko nga nahatagan og lamdag ang mga pangutana nimo sa dihang nihimo ikaw og pagduaw kang Padre Amorth. Abot lagha, padre.
Nakasabot ra ko. Sige lang, hapit ka na mo pauli. Mga usa o duha na lang ka mga leksyon, mahuman na kini. O pwede ka na mo pauli sa inyo. Nahala. Ciao, padre. Salamat, Padre. Grazie. Prego. Ako nang ablihan ng akong FB account. Basin og dunay mensahe si Bay Shirel alang nako. Oh, dili! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!